succulents. So, ano ko yung mga succulents? 3 ka boxes. Gipadala ni through Avis. So, mga kahab-habers, excited na ko mag-open sa akong mga box. Gipada ni mga kahab-habers or gi-add to sa branch sa Avis pagka July 13. So, ning abot siya gahapon nga to sa Tagbilaran branch sa Bohol. Then, karon gi-deliver na sa taga-Avis. So, thank you so much. Dali ra kayo. So, 13, 14, 15, 16, so 17. So, mga ka-habers, ako nang i-open ha. Yay! Yes. Open! Excited lang siya ka. Joke. Sabang ko. Ali, so, tabang si Grindel of open of ihap sa succulents. Pero? Okay, so di-apil nagpalit na mo ang sudlanan para safety ang mga plants. So, tawag sa tin. Ay, tin. May 50 ka buka ko. Yay! For the first box. Woo! So very excited. 50 ta. Okay, so first open. So mag-count ta ha. So far wala gid siya nagbasa and everything. So 3, 2, first 1, go. open. So gibalot og Ano yung lapog may? May anime. Anang newspaper and tissue. Ano? Ayun. Ano? Wow! Wow! Oh my God! Padol ko may rin. Ayun. Oh my God! So first, 1. Wow. So ato ibutang sa atong small box. 2. Kasi butag-butag. Naman to 1, mag-count ta 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 7 Order na mo! Order na mo dun ha! Okay, so mga May baby mga latag upat may. mga free-running uban. Buta, nag-reseller namin na. 8 ay Puwa siya, puwa. So mga kababers, na puwa. ayaw ko rin. Kanang mo. My God. Bakuha kayo eh. My God. Ang nakuha man. 10! Woo! OMG! Arang nakuha, guys. Ano ko? Twisted Moonstone man siguro ni. Nagkuha lagi. Jara. Okay. Oh my God. May mga kami na. Ayaw, samari ang kilid. Ang saan mo na? Para? Yung na mga circle-circle. So, dapat nga walay masamad sa part ani dire kay para ma-propagate pa niya siya mga kapatid. Gamit ka ito yung napag-tissue mo.
Hala, dako amor nga ni gapon mi no. Rose cabbage. Oh my god, arang dakuan niya, besh. Ako ko na ni. May Kita na po din na. kita ang dami ko. Oh my god, arang dakuan, besh. Naku pa sa kong kamot, oh. May paduol may. Nako kaayo. Nako kaayo. May kailan siya. May live kayo siya may. Okay, so next box. Next. Xbox. Cutter ang data may. Next box. 128. Oh my god! Second box. Ano, dakuha mi. Dakuha kayo mga kabhobbers. Isa kay na ko ba? Sa picture. Awat tinta ninduta. Free! Free, free, free! Na siya free. Sana ako free. Dam.
Ano, mas kilid din. Hala, balin ni? Ano? Bali. Ada. Bali, bitaw. Sa panisiya, sama to. So, last box na may mga kahab-habers. Open na niya sa mong last box. Hala. Ari, lagi na. First. Ay! Alang cute niya. Ikaw ng rose cabbage. Chuy og gulo. Mm. Namatay lang. Okay. Damage mo dyan niya kay... Nalindot siya color ka pastel. Okay, diba? Cabbage naman siguro nito na. Habers, maunitanan among na-unboxing today. So, daghan kayo. So, more than 150. Siguro ni mga kahab-habers. Wala pa na count. Kaya akong order is 148 or 150 something. Then, wala pa na mo na ihap o pila ni ka buok mga kahab-habers. So, mo ni ang among mga na-open. Guwapa kayo. Diba? Napa din. Tapos sa box. Then, hindi na ako mapakita tanan mga kahab-habers sa kanya. Maglisod na ko. Then, di apa. Case. Ang uban ani mga friends para sa among garden. Then, among mga collections ibutang na mo sa among garden hall o mahuman na ang bahay sa among ate. So pwede mo maka-visit dito mga kahab-habers, pohon manang nang election na may og mga succulents, cactus and mga uban nga mga plants. Thank you so much mga kahab-habers. Please don't forget to subscribe. My YouTube channel is Sjanaj Vlog. So, bye-bye!